sometimes mayo ta mo counsel, mayo ta mo advice tung sikitaw, mayo ta mo correct. Pero kabantay ka, di ta epektibo usahay nga naman. Kaya kanay imong gi-correct, nakakita nagtruso nimo. The reason why some other people mga igsoon, ang uban dili mo tuo na to. Sa uban, ang uban dili ta tuuhan nga mobadlong ta, mo korekta, dili ta tuhuan sa uban kay nga naman. In the first place, ang atong gi-correct nakakita og truso nga dako nga nasa tong mata nagbabag. Timan mga igsoon, ang truso mas dako pa sa puling. Ang imong gi-correct mga igsoon, ang imong gi-counsel puling ra, gamay ra ka na nga sala pero ikaw nagpuyo og dakong truso. Mao na nga dili epektibo ta. Usay dili ta epektibo nga counselor. First and foremost, atong i-evaluate atong kagalingon kung asa na unsa na taron. Kung gusto ta mahimong epektibo nga advisor, kung gusto ta mga igsoon nga mahimong epektibo nga counselor, i-evaluate nato, i-check na to atong kagalingon kung wa bay truso nagbabag nini, no? And let's ask the Holy Spirit. Because I believe the Holy Spirit will convict us, i-correct ta, i-bulgar sa Holy Spirit, i-reveal na to nga, ay ngani ka anak, kung mauni imong kinabuhi, kanay mong pagkinabuhi karon wa na ni sibo sa pulong sa Ginoo, contradict na, mao na nga di ka epektibo, magwali ka mga igsoon, mubanda lang nimo, giwali nga naman, ikaw pun mismo, walihanan mang dako, dagan magwali, wala iso kay buhol kay muwali, pero way agi, way epekto, ano man, gimbanda ra yung giwali, kay siya mismo, nagwali, walihanan dako, kay nay truso.